Radio Kambana Live Report. Gitapaka na sa Department of Public Works and Highways ug asfalto ang mga nadaot nga parte sa Pangal Bay Bridge sa Northern Mindanao ang proyekto sa kanhi Duterte administration sa ilaluma sa iyang Build program. Ang maong lakang natuman sa pagpanguna ni DPWH Unified Project Management Office Roads Management Cluster 2 Project Director Teresita V. Bauzon. Kiniaron masiguro ang kaluwasan sa mga motorista nga moagi sa maong taytayan. Hisayran matud pa sa pagtuki sa DPWH o sa project consultant nga mao si Yoshi na piyong hawak yung JV nga ang maong mga kadaot nga namatigda tungod kini sa mga overloaded nga mga sakyanan nga milapas og 30 ton. Apan gipaklaro sa Department of Public Works and Highways nga wala nga ikabalaka gumikan kini dili makahatag og hulga sa mga mulabay nga mga motorista sa maong taytayan. Tungod sa maong panghitabo, magbutang na ang DPWH og portable weighing scales doon sa nasampit nga taytayan aron hingpit na nga mamonitor ang gibugaton sa mga sakyanan nga nangagi niini. Kahibaluhan nga una nang nagpahibalo ang mga ahensya kung ang maong ahensya nga kinahanglan na dili mula pa sa 30 tons ang kapasite sa mangagi apan adunay pipila ka mga motorista ang mga gahig ulo ug mituman sa maong balaod. Kahinumduman nga ang Pangal Bay Bridge adunay gitas-on nga 3.17 kilometers nga unang naablihan ni atong Setyembre 27, 2024. Ang Pangal Bay Bridge mao'y nagsumpay sa Tangub City, Misamis Occidental ug tubod Lanao del Norte kung asa gilauman nga mapalambo niini ang ekonomiya ning rehiyon. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako sa W25, Mayan Lumonggo. Dan nagsadakbayan. Radio Kambana Live Report.